Tanayot. Saan ta? Ay, giulan. Ay, kilatan ta karon. Tara, taligsik Ang gugma murag ulan. Ano man? Muklit nag-abot, muklit na biya. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa ulit. Guys, na ako'y bagong power bank, na po ko'y bagong charger. Testingan ko ni, puro na sila bago akong testingan ha. Okay ba? Puro na sila bago ha. Pero wala dyan ko'y bagong uyab. Sakita, anong disgrasya ba eh? Ha? Sabi oh, asa mga disgrasya? Dito ni sa downtown park. No, na sukamo jud ang motor. Oh. Suka mo jud sa usog kay akong dagan ko dato. Akong gilikayan tong isa ka motor ba. Ako naman ni na disgrasya. Og sa ako pag ang kasing-kasing na disgrasya, wa jud kay makitang pangos. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Guys, akong friend ba na disgrasya tawag motor. Sa kadugayang amping-amping jud taon. Uy kay tanaw. Mga pangos. GR din na siya guys. Sakit kayo. Ay. Sakit ka na no? Sakit kay Brad. Murag kag bulagan. Oh, bulag na mi. Ha? Nagbulag dali ara ni. Oh, Nagbulag mo sa. bulag mi sa akong motor nasa kuan ron. City Hall. Hi. Guys, live. Shout out day meron. Salamat sa dahil sa inyong mga inyong mga shares, mga views, likes, comments. Salamat kayo. Salamat. Salamat. Oh. Thank you. Amoy lingaw pakataon mo na mo, di ba? Okay. Mag shout out mi karon. Shout out sa mga amigo. Shout out na ko si Kuan Gugma Mayra Sugod.